So good morning guys. So pista dire sa amo ano. Nya mingaw kay mong pista karon kay nagian magsakit ang mga baboy dire. So mingaw kayo. Way saba nya. Basta pista gana ito primero buhaton so magsimba ta. So naka-attire ta pero nagsinilas ta kay bit-bit ato sapatos so kay lapok man kayo. So dito lang ta magsapato sa ako ano kalsada. Nya so dito lang ta magkita. Kalsada. Ikaw ba nakapapa? Nya kumama na dito nagtuna. Nya nakakuha na ta ka sapatos na ta. Kay lapo kayo. Nya karon siguro alas 8 magsugod. So di lang kita mag-video dito kay kasi sa banta. Puno na sila dire na. Nata dire sa gawas kay puno na dito sa sulod. Wala pa nagsugod. So nagpaabot pa sa pare. So manano niya magpaabot kami karon ng gawas na kanila. Buko mo niyo gap? Ha? Buko. Tamaw. Kuwan man nagdali. Ha? Ito pa pa. Ako dapat kalong mo dyan. Lo, mapipista lo. Beli na may kay uwan kaya. Ulan man ulan. Bit-bit na po na mga sapatos oh. Kay lapo kayo. Pag hinayan ay mga kay may slide ka ni puno ba kay tubig na ah. Puno kay tubig. Sigma kuan ni mo tikod ba? Uy, ito na ako pa. Nadaw na tulay. So padulong na may uli na niya. Alas 9 na kapinaman ng misa. So unya na pod. Video na sa ta dito mga kalingawan unya. So basketball, i-vlog na to niyang basketball na. Amo ang team. So di rin lang tataman. Bye-bye. So nga na kami nga mong pista dire karon no. So wa kay madungog nga nag-iwik nga mga baboy bitaw kay sa pagkakaroon walay mga tao mga binuhi karon dire kay tungod sa mga sakit ng mga baboy so wa na mga mag-ihaw ng mga baboy dire karon no. So mingaw kay karon